ang sitwasyon ba nga nang hatagan ka itong fake nga kwarta? Yan nga yung hatag dire, hindi siya nga tabang. Di lang sila mapaila sa mga. 1, 2. Kani gikan ni sa kuan. Salamat kayo. 50 lang ako tayo. Ay, Nga po si ate, tabang po siya. Salamat ate, happy Easter. Nga pag-iusa dire. Gadget lang nga. Asa ba to? Asa mo tayo mong fake na kwarta tayo? Ang imong fake nga kwarta. Ato na ilisa na tinuod. Kaya makita mo na ito na. Ato ilisa tinuod. Inatag na, di lang sila magpaila. Kuha na ni, ato na ni labay. Oh, di mo po sila mudawat ang police station na ni. Talalabay mo. Nagpiling mo sa number. Oo, napiling sa number. Murag pulis mo siya. Sige lang, ato lang ikuha ni sir. Yung imo ni asawa tayo? Dili ko na puli na. Oh, lipauli na? Nga rin na. Silingan. Yung imong tinta mo rin eh. Ano ro ta ko an. Silingan rin ako. Katok saging dyan, huwa na. Ro ta. Uy, business, badura ko balita gaging ro ay uno. Dili ko higda gabi. Mubalik pa ko niya tayo, kaya nga pa yung mga tabang. Okay, nahin mo matong ako suki dili nga likodan ako madiko pagliyaw di mga 5. Kung sa'yo tinuod niya, pangalan din mo tayo. Solomon Alpanta. Nga, taga-asa ka, taga... Tawaan. Kitsa may kuwig ni mo lain diri anak, wakay anak. Awa ko yung anak, para na mo. Ako rin yung ligi, ako ang asawa niya. Apat din mo pa, ako nagpapuli, ganamil baboy na to. Ilaw. Nga pa yung uban niya, nagpadalag kwarta. Ato pa itong kwaon. Yatod na ko diri. Uy, ubay-ubay naman na yung kwarta na. Bantayin na yung kwarta, kaya basta niya sundon nga ka. Nakadaog ko buwangan. Ayaw, gigi. Nagkakikatapok diri oh. Sino mo kwarta kay. Nangutana, ganit ka bang kayong kuhan. Luoy ito guys na ito, giilad pa yun. Sa di ka pag-ilad, boss. Palitan ko sa gatos na dutan ko atong sa kalibo. Singko pa, ayaw ko itong gada. Kisa may nagkuha na ito tayo, tiguang, aga lang laki. Kay guwang. May CCTV siguro. Yun sa man, yurot. Ang araw ka na. Kung nag-andar mo na. Kaya mo mang pulis dito nga. Ako mo kuha ko na na. Hindi po dito. Sige lang tayo, mubalik lang ko dire kay ako patukuan ang uban nga dabang nimo. Ha? Tambay na ko dito, di ko kuliyaw na. Sige lagi. Sige, sige.